Alfon Barilio Morales, and then may partner ka po na ko diri si Randy Tayad. Kumusta ka mo tanong pamati karon? Asap kita ha? Always say a prayer mga kaigsunan. Mao gani akong pangayo kaninyong tanan. Painom gamay kay painom atong pagpanalangin lang yun sa atong labang magagahom. Thank you kay Lord. Si magyata ka namong grasya kada adlaw nga magyata ka namo. Pagligob sa among unahuna ug sa among panlawas. Thank you kay Lord. Salamat jud kayo. 100% ang among pagsalig diha kanimo Lord. Okay? Ako sa nang ipaabot ning akong shout out ngadto sa ni Tix Dups no kung tikoy tikyo magating ni tikyo pal ako diha sa kuan din dipita sa Toledo City. Okay, may papaminaw ni mo diha dong mga Dupalag family usab din dipita sa Luginsan. Okay, o ngadto usab sa Kawagan, Isla Kawagan ni Imyat Tatoy Abanyo og sa iyang mga constituents ni igsuon ni konsehal Montor Tatoy atong City Councilor sa Lapu-Lapu City og ni Isla Panganan sab si Anita Tatoy Buok yapon. Okay, umaabot sa nga konsehal di pagimbitas Panganan. Okay, Anita Buok og sa tanan nga mga constituents ni mo na nabita. Sige, may pagpapaminaw ninyo. Salamat kayo. Okay, asap gyud. Always say a prayer, man importante. Okay, atong sa tampo karon atong hatagan og pagtagan no. Pinada kinis usa ka lalaki mapatago lang sa ngahan nga Brando. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ng atong sender si Brando. Kini akong problema ano ambot may mutang bakamuani. Kini kung akong gikapuyo buwag ni sabana. Kung ngano na problema ko ginani nani ako pagsugod ang tanang mga panghitabo ha. Sa nakita na akong 16, din hanay akong girlfriend. Ayun ang pagbuklat sa gugmaning dughin. Ako untang ang planuhin, siya akong pangasawin. Apan tabulan mo lihok, di ka maong muluto, bisang maglungag lagsaging. Busa siya ko mo kay sweet 16, kung yan kayo nga mo kiringking. Kay bisag asang baili, muadtog yun og makigsansing. Ako siya nga gibadling, dili unta magbirgatin. Manuyuhin noon og makigpinsing. Busa ako na lang gipadaplin, kay nangita ako glain. Kanang mayong mulihok, kanang mayong muluto, bisag murag na og sigbin. Busa siya ako mo kay 16, kung yan kaayo nga mo kiringking. Kay bisag asang baili, muadtog yun og makigdancing. Busa ako siya nga gibadling, nga di untang magbirgatin. Manuyo manoon og makigpinsing. Busa ako siyang gi-examine, gihikapong iyang pusin. Bato kagalugbo itin, bailanot nga gibanting, ang bayot man di aing buing, eng. Ay, dahi. Ay. Mga gugutaw kaya ikaw mong guri ay na, ano ka, ha? Layo ng panghupaw, eh. Oh, dili layo, laom ng imong panghupaw. Murag lapos, pikas bungtod, porbida. Ay, ambot ang murag laay man. Ang gusto ko malingaw, eh? Saan, nuroy ta? Asa man taman nuroy? Ikaw, saan gusto ni mo? Ato ta, Enchanted Kingdom? Asa nga? Enchanted Kingdom ba? Kingdom. Saman? Basta gusto ka ato ta, Universal Studio. Ayaw na lang anak Brando, oy. Kay baho ko, plaza ragi imong ma-afford. Sabi na nindot sa displasa na ya. Kay daghan kayo maligyan quick og tipura. Matuog na lang ko Brando, oy. Magdamgo pa ko, nga tuwa pa ko sa Disneyland. Ay, inigbata ni mo dahi. Mag-groceries ta ha. Ikaw na lang pangumbra Brando, kay ato naman gihapon ka Starborn. Ano gida, turbida pagkakindot. Ay, kanindot to pangumpras karbon. Labi ng mga brato kayo, mga pagkaon dito. Napaiman nila may kayo. Ato sa small, nga mahal kayo. Pagkakindot. Oh, kumusta ka naman din ni Ami? Okay naman ay. Okay, nga nga nung raman kag napusoy ng naong mo. May nanay, uy, kaysa matutiyo ko. Unya unsa mas Brando? Tinuod nga pinangga gyud ka ng imong kapuyo ron. O, nay, lahi ra kay siya atong Max. Unsa may nakalahi atong imong bana kaysa imong kapuyo karon? Nay, si Max, salbahis to. Kulatado ko pirmi adto. Dili parehas si Brando, nga kulatahon lang kog manghigda nami. Unsa? Pinangga kong Brando, nay. Bisag medyo nagkalisod ni ron tungod kay kuwang ni, financially. Pero nakita na ako nga naning kamot si Brando. O wagit mahitabo nga, bunugon ko ni Brando.
Dili naman dapat si Brando. Ako man gani usahay mo dukol anak niya. Oo, mao ba? Dako kay sila kalainan nay. Si Max, ako mo ay perming dapatan adto. Pero si Brando, ako pa mo dapat anak niya. Di gyud na mutukol nako. Kapila ko na dukla. Na, mauday tingali na murag na buryong na si Brando kay sigihan man din ay magdukol. Pero buutan si Brando nay. Oh, may noon kung mauna. Nya, naibaw na siya bayan sa imong bana. O nay, nahibaw na siya nga. Buwag naming Max. Dugay na siyang wa nagpakita nako. Wala din mo siya sultihis tinuod. Nay, Sa may gisulti ni mo niya, nga nung nagkabuwag mo sa imong bana, be. ako siyang giingnan nay nga. Wa namin makasinabot. Pero naibaw ka gyud nga dili na maoy tinuod nga rason kung nganong wa na mo sa imong bana. Nay, Sultihin na lang siya sa tinuod samtang sayo pa. pero nay, Sultihin siya nga mauna na prisong imong bana kay nakapatay. nay. Mas may pangunang musulti ka sa tinuod para limpyo ng imong hunahuna nga dili na ka magpanagana pa. Pero di naman to makagawas gud nay kay grabe ang silot adto, reclusion perpetua habang buhay ang pagkabilanggo ato niya nay. Oo, pero naabayay uban nga makagawas kay mahatagag parol sa presidente. Ah, dito matagag parol uy. Di man to sila kaila ato. Presidente ra sa kapilya ang kaila ato tawhana, mo nga lisod to nga mahatagan to parol. Aw, parol tingalis Pasko, nay muhatag adto. Aw, ing na lang anak niya. Ay kalaka lagi nay. Karon nga kami na si Brando, malinaw na gid kaayo ang among pagpuyo. Aw niya lagi ang maulagi magsigin na lang kag inuktok usahay anak. Di man gud malikayan nay gud nga mahuna-huna ko nga basig makagawa si Max ba. Buang ra batog utok. Pero ako pa nimo, ninyo, para mawa na ng mga kabalakan nimo og malinaw ng hunahuna nimo, mas may tingaling magpalayo mo din hingapita. Nya asawan sa paingon nay. Adto sa ato probinsya. Katultol lang man gud si Max gud sa ato ah. Ay dili dito sa ato, Asa lagi? ato mog Manila. Nya, maglisod magamig adto sa Bohol, Manila na ba noon? Boss, ito'y pagkakadikidor tanggol nimo. Oh, asa mo na day, ha? Ito na? Nato ana dong, nagdali siya kay may gipapalit ko na si Tatay Bencio dito sa syudad. Ano ba? Natatuli mo puliaw eh. Ay nagali gani. Ay sige lang ay, mo bakasyon ra kuno sila nga balik. Oh, mayo yun, Nya kadusa man. Uy, Mari Ami, nialagi ka. Ay, okay, di mo katampong sa birthday sa akong kinugos ugma Mari. Kay mularga naman ko karong kadlawon. Mao nga gihatod na lang gid nako diri ang ako regalo para sa akong inaanak. Ah, di ara Mari o dawata o. Wow! Mga sinina sa bata o pulpus. Usa man ni? Kani usa man ni? Ah, kana siya, IPI as City de Manzanilla na Mari. Mao na'y pinaka-importante na akong regalo para sa akong kinugos. Mao nang siguro gyud ko, ako nagisiguro nga gihatod gyud na nako diri. Para unsa man ni Mari? Mari, dili malikayan nga magporisyo sa ang bata, di ba? Ilang pinagmabutnan sa tiyan ang bata, magsige maginaghilak. Mao ang gidad-an tagita ani para kung lain gani ang pamati sa bata, ihaplas ni Mari ha, kay maayo kay ni sa bata nga nag-edad og 4 anyos pa ubos. Hinuod ka, Mari? Oh, Mari, oy. Kay mao gyud nay gisaligan sa akong mama kani adto. Namong iyang mga anak kanang IPI as City de Manzanilla. Mao gyud dang panan sa mga henerasyon kadi adto ug hangtod karon. Di lang kay para sa kolik ha, kun dili makahupay pud sa pamati sa bata. Ilabi na sa ubo og sipon, ang maayo kaayo. Kasaligan kaayo ni para sa mga bata, Mari. Mao ang gipalitan gyud nako akong inanak kay pinangga ko kaayo na. Ay, salamat kaayo, Mari, ha? Oh, Mari, ikaw man ko ni. Nangumpra ka? Ay, wa, Mari, uy. Nagpalit ko aning IPI as City de Manzanilla. Kaya katong imong gihatag nahurot naman. Ah, mao ba? Oo, Mari. Dili na ako magpawain ng IPI as City de Manzanilla, Mari. Ay mauna ni makapahupay sa gipati sa kong anak. Labi nag-ubon siya, unya na sipon. Kanira gyud akong gisaligan, Mari. Tinuod gid na Mari oy. Gisaligan og dangpananis mga inahan nga dunay mga bata nga masuso o sa mga bata nga nag-edad pag 4 anyos pa ubos. Ako di Mari, di sa jud ko magpawaan na. Magpundo gid ko ana dito sa bahay. Salamat kayo nimo, Mari, ha? Kay murag luod kay ako pamati nga naa na ko'y IPI as City de Manzanilla. Salamat kayo, Mari. Dong, mulakaw sa ko dong ha, magkuyog mi ni Mari Belen. Oh, asam di mo? Magpauban siya nako, magpailis siya cheque. Wa man ko siya kay baog asa ng pailisanan. Oo, ba? Ako, sa bangko. Asa na ang bangko yung chike. Kay kung ata ng bangko, ha? Ato na pailisan.
Ambot lang ka, mangutan na lang ko niya. Nya, ikaw man na magpailis, muhapit na lang sa kuno siya pangumpra. Ako lang ubanan ha. Sige, ikaw rin bahala. Pero ay paglangay taon eh, ha? Kasi budugay, duty pa na ba taon ko yung gabi eh. Absent ako itong usan mo kakauban, ginan lang taon, ako may pulis yung pisto. Ay, ula gidong, dali ra gid mi. Ay, salamat kayo, Maria. Nailisa na yung taon akong cheque, uy. Ay, dali, Maria, mag-grocery ka. Apilan na lang ka. Ayaw na lang Mari, uy. Gamitan ng kwarta nimo para sa imong pamilya. Ha, apilan na lang ka, good, uy. Sige na, pagpili na diha. Ako rin bayad. Ako bitan yung kwarta ha kung magpailisan na cheque. Sige na, dali na. Oh, mauna ni imong napilian, Marie. Kakamay ragod ana. Pun ina, uy. Uy, Ha? pun ina ba? Gabay ra kayo na. Sige lang Mari, sakto ra ni uy. Tapang ano man ka? Mura kag nang luspad, gano ka? Ha? Uy, good Mari, good. Oh, sige pun ipa na. Mananaw sa ko diriglain, Marie. Sige, Mari. Katong lalaki nga nagsulod og hood, kunya nag-face mask. Kanina na kito nagsigsunod-sunod ako. Kaysa katong tawhan niya. Nagtuman tingali to siyang ako may tag-iyas checking nga gipailisan. Di ba ka to mangingilad o hold upper? Sultihan pa ka na ako si Maribelen. Ngumurag na ay nagsunod-sunod na mo. Dara siya. Oh, tayo ba kinuo ko? Iyang balog. Kinuo ko. Nilimita po masayop ko. Parehas kinug barog ni Max nga akong bana. Maog yung baruga. Asa? Nawa? Asa naman to? Si Max, kip ka to. Gayas kong mahalay, pagbiday ko siya, dalir siya, iguro sila mong groceries ni gumagpailit chiki. Masingaon pa to. Ay, tagdadaan ko kaon taon nila na. Ligo lang ko daan, yun yung mag-ilis ko, aron kabut ami. Ngaon lang mi. Unya, okay ra ka anak imong napalit, Marie? Okay na ni Mari, uy. Gamay anak, Marie, uy. Oh, kuha alang ni O. Diyan alang ni imong usa ka libo. Ayaw na lang lagi, Mari. Ay, sige lang, good. Kuha alang ko na, good. Yun, nakisabay, gisigahan ni mong lantaw diha, uy. Mura magdoon na kay gipangita. Maria, ganina ba? Nakamatikot magkot kung murag dunay tao nga nagsunod-sunod na to. Murag gikan pa to dito sa katong dito tas gipailisan na to check pa. Sus, Marisip. Hala, uy, basig tulisan to, Marie. Kay naibaw sila nga nagpailis sa chiki. Yan na, Marie, mamauli na lang ta. Dili, Mari. Dili to tulisan. Ha? Kaila ka atong tawhana? Mura, Mari. Usay mo ra? Mura na kaila ko tatawahan Pareha siya barog sa kumpana, si Max. Ha? O lagi, Mari. Murag si Max tong tawhana. Og ako mo igisundan adto. Giusa mo pagsiguro nga si Max to. Ang iya laging barog. May pagka-Max. Kay si Max, ang iyang barog, ang iyang bilahan, kalutsan o kabaw. Ha? Baka man ko to si Max. Mga nakailakay ko sa iyang barog. Ug kadtong tao nga nagsunod-sunod nato. Bisan og nagsulob siyang sinina nga may hood. Ug bisag nag-face mask pa siya. Pero nailhan ko siya pinaagi sa iyang barog. Napriso man kang imong bana, Marie. Oo, napreso lagi. Pero dili mahimong masayop ko. Siya gyud to. Si Max to nga akong bana. Marie. Tana Marina, mangulit na lang ta. Basta lalo naglibog ko sa akong gibati. Ha? Nga naman, Marie. Anong galibog man ka? Mura ko kaihiun, mura sag dili. Mura ko kakatunon, mura sag dili. Ambot ka ano ni. Mo nga, mangulit na lang ta, Marie. O, sige, Marie. Magbuwag-buwag na lang tao. Oh, dugay ako ninyo eh. Dong, isira na ng pultahan. Dali, isira. Isira ba? Oo, okay yun. Ano ka? Ano ka, dunay gadlo ka? Ano ka? Ha? Ano ka? May nagkukuni mo? Ano lagi ka? Murang kang luspad. Uy, may tao eh. Nuktok. Kung sa man, nablihan ako, dili. Ngano magkahan? Ayaw ablihi ha, ayaw ablihi. Ngano lagi ka? Basta ayaw ablihi. Ngano man? Nuktok na sa ro. Sa man day, bida. Ikay, gukod aning nanuktok? Mayo, polis ni. Oh. Pultahan, Mayo. Pulis lagi. Oh, Ayaw. kuyawan ako eh.
May istorya to na. Tubangon sila na ko polis. Sir, unsay ato, sir? Ako si P.O. Tumanagoy. Kini ko kauban mao ni si P.O. 1 Manitret. May adlaw ba, sir? Di, Unsa lay tuyo unta ninyo, sir? Mao ni ang bahay ni Amelia Singtan. Kuna, sir. Nga naman unta, sir? Ma'am, Ma'am, imong ba na nakapuga, ma'am? Kapuga, kung priso eh. bana ka niya? Ikaduha. Ikaduha ko na siyang bana, sir. Ang primero ka to si Max. Pero nabuwag na mi. Kadto na priso lagi. Wa lagi ko mapriso. Dili lagi ikaw. Oh, ikita mo na eh. Kiningingan lang og Max. Mao ni imong unang bana, ma'am? Oo, sir. Kini si Max nakapuga ni siya. Mao na mianhi mi karon sa inyong Pinoyanan kay nahibaw mi nga ani gyapon sa paingan nimo. Mao nga pagawsa na lang ang imong bana. Ha? Pagawsa siya aron dili maapil. O dili mabutang sa delikado. Sir, wa man siya dire, sir. Wa man ganun kahibaw nga ni Puga pa dahil siya. Ito sa argot. Day, klaro ko tanong yun. Saan priso yung bana? Oo, dong. Huwag mo na nangita na kuglain. Kay di naman ito makakawas. Kay life sentence ba yung hatol ato niya. Kadiyot, be. Nga nung makabasulti na ko, anak. Dong. Oo, niya, sir. Asa mo siya? Mo na imong problema ron. Kay nakapugag kanahan. Oh, Delikado to tawhana. Kay dito pas prisuhan, ha? Nakapatay na pud to. aha! Kung kamo sir, no? Ayaw yun mo kapiyansa, ha? Kay basay kung sa buhato na ito ninyo. Wala ba dito mahibaw nga naminyo naglain ng iyang asawa? Mao nga kinisiya. Ako tamang mo, delikado kayo nga. Pasigmang wala to. Ug basig pamat yun mo ato. May naon. Oh, siya! Ginoo ko di na ni karaan. Murang pag-unan eh. Kay mahibawaan gani ninyo ha kung asa siya karon. Palihog tawag mo 3%. Kay delikado kayo itong tawana. Oo, sir. Pahibaw ang tanayin mo, sir. O sige, sige. Ato na mi, ha? Bari. Sige, Ato sabi. Sir. Ay, bida. Ulay kamsulti na ko na pinirito mo ba na? Si Pinirito, oy! Patay ba na priso? Prisuhan ba? Piniriso! Di Pinirito! Sige nga na! Delikado to, ani! Delikado to, ani! Ni Blimar na ako, hadlo ko nga basig. Usa ini kay kayon, pamatyon mis yang bana. Usa may among buhato na ni Bam. Ya kanas ko yung gili. Kagi na mong siya inani. Ako ginervyos sa gitaon ko. Hindi ko mas gili. Palihog, tampagi ko ninyo bi. Usaman ko kamoy pasultihon, Brando. Okay, Ate Pres! Okay, ang senior na ito kargadlawa. Si Dudong Brando, Ate Pres. Brando. Ang problema taon is Dudong Brando, Ate Pres. Kaya kaning nakigpuyo ni siyang babae nga ang bana buwag pero amo sulti ang babae nga napriso iyang bana kay daghan nagi kapatay man siguro to. Kapatay to ba? Iya Oo, bana? nakapatay. Nakapatay niya, nakapatay. Pabot sa prisuhan, kapatay na pod. Kapatay nya ni puga Ate Pres karon pag puga iyang kuyawan kun anhaw ko sila pamatyon sila. Oo. Mao ni problema niya. Paliho ko no tabagi ko ninyo. Asa unsa iyang buhaton taon kay nag-nervyos ako siya sugo na tipres, ginervyos na siya. Saan na ni Bam? Para nako no. Kanang unsay maayo na tumuhaton na ni kanang isulti na lang na sa kapulisan dong daan. Pero ang problema, Ngayon, proteksyon ba, balhin mo? ang asawa ni nagpatambag. Si ay yung bana, katong bana nga kanang wasulti siyang asawa nga yung bana na priso nakapatay. Ang gikalibin niya nga Hala, babae, no? oo, na ay napriso, nga nakapatay na. Nga mga pulis nga nangita, kay dito priso nakapatay, pag-usab niya ni Pugaman. Puga. Oo. May nakaapan ron. Oh, Okay. ingon ang bawa kapulisan, nga sigurado yun nga mo, anha yun to, mo pauli. Oo, pauli, gusto. Oh. Mao yun. Nga problema, kay narabay na gikapuyo ang iyang asawa. Dili ka maayo nga mulay do sa silaki, kanang sindirlan, mo atong mubakasyon sa Kana, maganda may tabo. Maganda angay kong buhat ang Maayo na. tingali. Sibat to sa siya kadiyot, kay paminaon ug uli itong singan niya, katong iyang unang bana. Bitaw, mas maayo sana. Okay ra sana dong. May musibato din na. Malayo sa ba? Malayo sa. Pero Oo. doon ako hibaw ang guliat, no? Nga, Pero ako, Ate Pres, umusibat siya. Kada lang sa duol-duol diha kay imong trabaho, mabiyaan mo. Mauna. Pero, ang kuha na nga, yes, ang buwagan ang babae. Oh, di ba? Lain na lang lugar ba? Makitaan, o makitaan niya siya nga nagtipon. Di ba? Kuya,
Nagtuon no? Tuon. Pero doon ako naibawan gulyat no Kuya, nga ikaw. napriso ang bana pag abot niya ang iyang asawa doon ay kakaipon nga laing laki gani nakanak man. Wa man niya unsa pero gidawat po siya sa asawa sila mo nag-uli ang katong laki yang gibuhian. Tinaw. Butan kong Oh, banawa. kasi Cinder. Brando. Ang ako naibawaan nga ang bana nga napriso ni pauli. Pauli. Pag abot niya ang iyang asawa doon ay kakaipon nga laing laki gani nakaanak. Nagstorya ra man sila mami pag istorya kanang nagbalik sila lagi kas presuan ang iyang bana yung katong laki nga kun nila ko pero okay ra sila. Okay ra to bam kay kanang natural man to nga nalaya siya. Nagagawa siya ba? Laya gyud siya sa Dili man iyahas, Oh, iskapo. nya kani kay kuha man ni. Kuan man, Isipat man ni, puga. puga man ni. Nakalaya mo gitong usa. Kanang imong amigo nya kani ang problemahan kun kuyawan siya nga tingali unsa kapatay gud sa bitsuhan niya. Ni iskapo tungod kay kapatay. Oh, nalaya. Kuyaw, eh, Ni kuyaw. sibat niya. Kuyaw gyud na dodong brado. Ari tayo sa Matthew Dili 10. unsa mas Mateo? Versikulo 28 nga ang title ani, Kinsay angay nga kahadlokan. Ayaw ka mo kahadlok ni atong mopatay sa lawas. Apan dili makapatay sa kalag. Ana. Kahadlokin ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag dito sa impierno. Asa kuya gali? Laina aning pads kili oy. Unsa ka pads? Paitan mo pads. Kapatid ka lang. Anya unsa man di ay dili no? Dili makapatay sa lawas, mulaglag sa lawas ug sa kalag sa impierno. Adi sa nagsulong ka lang. Ikaw ba? Mo Pagtipon si Kai. Ormida. Sobrang pa siya. Ayaw kay gali nag-aaro pa ka 500. Sigaro ko pag ano gikansat. Gikanta yoke. Nag-aaro pa kang inday ching kansa to bam? Step cross. Cha cross. Salamat, binutan ako. Ang iyang buhaton na ni Goliath, no, mag-istorya sila nga, ingno na ang gyapon sa lay kontak, pero musibat lang na siya laing Pinoyanan. In kaso mo abot, kadlawng dako, katong unang bana, at least safety siya. Sa man. Okay na po. So, anan lang yun. Oo, kay kung naadi ha, atol rin, simbako babot, kalas rin sa kadlawng, panikbason mo, simbako. Bason mo niya. Kuya, balhin lang yun mo. Total, pananglitan, naaman rin tayo mga kahimanan, pwede siyang makukuhan nga unsa man, waba mo ulit ni ha, waba mo ha. Ari ta magtawag dire, lang. ari mag-abot ta dito toy kananan, mga unta dito, magkita gyapon mo. Kaysa naa ka diya delikado, simba ko moabot nga atol mo nga to, wa kay daganan. Mao yun. Nya kanara bang banahabis kung saan pa ninyo pagsira ng pultahan ha. Nahibaw man nag-asa pwede mo lusot. Uri ato siya mo lusot ako sina, ari kisa may lusot. Mao. Lisod gyud kay na dong brandoy. Ako di kay ko katambag dong ani dong basta ang ako ang ka nang Sibat lang. sibat lang sa. Sibat lang isa diha. Kuya kayo. Okay, ang babae, wa mo sa di ko na musulti nga nasi unang bana nga na priso. Sige, wag yun. Musulti. Purbida sa Dibayana. Unya, Wag mga pulis, wag kay Baos Brando. Mas maayo nang nabot ang mga pulis kay makabantay na ka. mas may nga nahibaw ka kay ing nung tangpo nga delikado man kanara bang say nga ini kanara bang kanabito na i-dialogue sa kanang kana sa presuhan lan mo ana say nga gikan ko sa presuhan sa bawnon ta ka dito mo ana ra lagi. usahay Lagi kuya o kamangon ka diha dong. Ihawon lang ka. Kato imo gikamang bab. Wala gid mo patya. anto Imo lang lagi to giibot ang barato. Unsa man? ani na lang kasi nga sa tang Cinderellan Brando. Oh, Brando, mao na lang to, no? Itango plus pag-ampo, nya kanang nang para malik kay usa ka, pwede mo balhin lang usa ka laing Pinoyanan, bisag dili layo kaayo, at least wala ka dito sa iyahang kiliran sa maong babae. Kasi bakon niya mo abot og 10 oras, ato na ka din ha, simbako sa mahitabo para safety na kadaan. Oh, in kaso dili ka makatungawa kay tapad, pwede ka rin ka sa bahay higda. Salamat ako lang dito naman. Kung ako ang puzzle, Tihon.